Mayong adlaw day kanatong tanan mga ka-viewers. Mato ang vlog karong adlaw. Ito ang kalingawan o pakaon ining atong mga binuhi nga manok. Ining atong gipakaon guys is bugas kay hutdan man tag feeds. Bisan pa magbugas ang atong ipakaon ni guys. Kaon ra gyapon ning mga manuka kay dili man ni mamili. Kinahanglan nga dili nato ni papasmohon ning mga manuka aron dili magniwang or aron tambok o dali managko. Kanang inahan guys nga puti nga inyong nakit-an, isa na lang piso na bilin ana. Maong kini na lang isa ang survive guys kay nahurot man og kaon sa ilaga ang mga igsuon ani. So karon ato aning pakanon ning isa nato ka manok nga laagan. Ginabuhian ra ni sila guys kay aron pod og dili nato mapakaon usahay, dili ra sila mapasmo kay makakaon ra man sila kay binuhian man. Ang mga igsoon ani wala sila nagkuyog, siguro nang laag. Ato ang tawgon ang mga igsoon ani kung uduol ba jud sa ato ito ang tawgon kung asa ni dapit kalaag ng mga igsoon ani. Nagtinapulan og kaon ning manuka guys. Ito ang lingkuran aron nato ang maplastar o pagkaon ng manok. So ingon ani ra ni magpakaon guys ang manok. Kalingaw-lingawan, pawala sa stress. Kay nindot man nga atay binuhi nga mga manok. Kay kung stress ta pwede na to himuon og stress reliever. Makalingaw pod ni guys kung natay manok inig mabuntag, natay pakaonon. So testingan nato ning pakaon sa tuang palad kung makaon ba ning manuka. Kung inyong makitaan guys, anad kayo ni manuka kay mukaon man sa tuwang palad. Ato aning anadon sa tuwang palad o pakaon
aron dili mo idlas ning manuka kay binuy-an ra ba ni sila. Ang naka-advantage pod guys sa manok nga binuy-an, dali ra pod mo dako kay makakaon man sila anang pagkaon sa tuang palibot kung aha ni sila manglaag. Anad kayo og tao ni guys no ang manuka. Kay mukaon man sa tuang palad. So kung naamoy manok, anada ninyong pakaon sa inyong palad aron dili idlas. Pero kining mga manuka, kining asil o syamo, dili man yun idlas ng mga manuka, anad og tawo. Dili pareha ng manok nga Bisaya o native basta yung idlasa. So salamat kayo sa inyong paglantaw sa tuang vlog karong adlaw. O mamalihog ko guys na mo subscribe mo. Daghang salamat sa inyong tanan. God bless.